So magtanggal ko og mga lapok. Wala na may lubi, hurot na nako og hakot. So lapok mo'y nahabilin. Ang palahon ang lapok. Grabe pala. Nangihinap po sa budik. No. Higayon ka. Higayon ka. Di bugog asa na ko na ipamutang. Ako'y kabutangan na ni mga case. Asa na ko na ibutang. Wala na area.